Pa sa mga personay sa BCPO ang top 1 most wanted person sa city level atol sa gipahigayong operasyon pasado las 2 ang taknas hapon Nobyembre 2025 dito sa Barangay Pianing, Butuan City. Nadakpan gila sa alias nga Eden, 34 anyos, usa ka mag-uuma og residente sa maong lugar. Giimplementar ang warrant of arrest batok na sa maong akusado alang sa kaso nga pagpangawat ubos sa criminal case number 13399 nga adunay girekomendang piyansa nga 36,000 ka pesos. Karon ana-ana sa kustodiya sa Butuan City Police Office ang suspect para sa tukmang legal nga proseso. Matud pa ni Colonel Villamor, ang City Director sa maong ahinsya, kining kalampusan dili lang bunga sa kahago sa mga pulis apan padayon nga suporta og kooperasyon sa katawhan. Pinaagi sa pagpaningkamot nga himuon nga mas luwas og malinawon ang dapit sa Butuan. Dako kayo ang papel matud pa sa mga report nga gihatag sa katawhan ngadto na sa kapulisan. Mga katrupa, ampingan ta ang atong panglawas, mag-inom sa makanunayon sa Zanton Plus Gold ug Zanton Vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, Junje Lebrias, ex-FMU.